Pipila ka adlaw human sa kusog nga linog, padayong nanawagan ug tabang ang mga nabiktima niini. Sagad, wa pagayod makapamauli sa ilang mga panimay. Si Femery Dumabok sa report. Sama na lang niining mga bata nga nagbitbit nining kartolina nga gisuwatan og "We need water and food". Ug sa ilang kilid adunay paskin nga "Happy Tami ngari". Matod sa mga residente sa barangay Don Gregorio Antigua sa lungsod sa Bourbon, nga wa gyud mga tabang nga mihapit sa ilang dapit. Ug sa intawon to nga mga malum kasing-kasing tabangi intawon mi kay lisod gyud kaayo. Hapita mi diri sa kuan di pa umabot sa bugo. Hapita intawon mi diri sa may manay uli. Barangay Don Gregorio Antigua, Bourbon, Cebu. Daghan kay ming nagkinahanglan sa inyong tabang. Tungod kay guba ang saga sa 30 ka mga panimay ug kahadlok sa uban tungod kay kanunay hinilang nabatyagan nga mga aftershock, nakahukom kining dulan sa 50 ka pamilyahan nga kasamtangan lang unang mipahiluna dinhi sa may basketball court. Samtang problema nila ang aga sa tubig, kay usa ka minuto lang ang agas niini sa usa ka adlaw. Problema usab gyud nila ang pagkaon. Hinungdan nga nagbayanihan sila nga managsilingan. Magtampo-tampo sa ilang mga utanon aron maoy maluto nga makaon. Si Manang Pedro sa Armenion maoy gisangunan sa pagluto sa ilang paniudto. Pasado na alauna karong hapon, puso sa saging nga iyang sabawon aron kini modaghan og masawhan sa kadaghanan. Susama usab ang sitwasyon sa kadalanan nga maagian padung sa Bugo City ug sa lungsod sa Medellin, ilabi na sa mga sulunon nga dapit. Saka sa mga biktima sa linog anaa na lang daplin sa daan, samtang uban mamara kay mangayo og tubig ug pagkaon. Sama sa mga mulupyo sa barangay Lamitak Sur sa lungsod sa Medellin, din pipila sa mga balay ang nagusbat, napatumbag yun sa linog, bisan ang mga konkretong panimay. Hinungdan nga duha ka manag-agaw nga senior citizen ang namatay gyud. Kay wa nay panimay, mga 50 metros pa ang gilayon gikan sa ilang panimay gihimo ang haya ug sa gawas pa sa kapilya. Tungod sa kahadlok nga mahagba usab ang kapilya kay aduna na usab kini pagpangliki. Usawa nga nagkuan gid intawon sila sa linog. Dawato na lang namo kay kuan man. Humay ilang kuan. Anak lang siguro tawon sila kuto. Naguba usab ang tunghaan sa maong dapit. Halos tanang classroom apektado sa linog. Taliwala sa mga panawagan sa tabang, ana usab mga nagpakabana nga grupo ug mga tawo nga nanghatag og mga bottled water ug mga pagkaon. Femery Dumabok. Balitang Bisdak.